pagtaral sa mga nagpaluyo sa gidudahang mga anomalosong flood control project ang usa sa mga gisaad ni PBBM atol sa iyang ikaupat nga State of the Nation address. Dinhi sa Subo, may pipila usab ka mga flood control projects nga gisusi ang ICI human sa Bagyong Tino. Kumusta na kini? Atong sayran pinaagi ni ining RTV Presents. Hiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Usa sa labing gipakpakan nga bahin sa State of the Nation address ni Presidente Bongbong Marcos Jr. sa miaging tuig, diin niumul-usab siya sa ICI kun Independent Commission for Infrastructure. Usa ka 5-member ad hoc fact-finding commission nga gitahasan sa pag-imbestigar sa mga flood control projects. Ang halapad nga pagbaha nga nasinati sa Sugbo November 4, 2025, dihang ni landfall ang Bagyong Tino sa lungsod sa Borbon ni pakita dili lang sa gahom sa kinaiyahan, apan nihukas usab kini sa mga unregulated developments ug kun unsa kahuyang ang gitukod nga mga flood control projects nga gipunduhan og binilyon ka pesos. Usa ang lungsod sa Compostela sa nahiagom og dakong kadaot dili lang sa mga infrastruktura kundi lakip na sa daghang mga kinabuhi nga nakalas. Niadtong November 16, 2025, gisusi ni ICI Special Advisor Rodolfo Azorin Jr. ang mga nagusbat nga flood control project sa Metro Cebu, diin lakip sa iyang gisusi ang mga nagusbat nga flood control projects sa lungsod sa Compostela ug Liloan. Tinatanong ko nga kanina kung kasama ba yung acts of God doon sa insurance. Otherwise, kung hindi kasama at hindi covered ng insurance, definitely ang magsho-shoulder ng repair is yung contractor. 8 ka buwan, human gisusi sa taga-ICI ang mga flood control project sa Sugbo, gibalikan sa GMA News Team ang nagusbat nga flood control project sa Barangay Tamiao 2, lungsod sa Compostela, diin 13 ang nakalas ug ubay-ubay pa ang missing hangtod karon dihang gibanlas sa dakong baha ang chicken dressing plant sa dapit. Subli nang nakabarog pagbalik ang nagusbat nga chicken dressing plant. Ubay-ubay na usab sa mga nabanlas nga panimay sa dapit ang nakabalik na og tukod. Usa ang 50 anyos nga si Jonah de la Peña sa mga nakabsan og mahal sa kinabuhi dihang gisanapan sa baha ang lugar. Namatay ang iyang 21 anyos nga anak babay kinsa nagsabak pa ni adtong higayuna. Samtang ang iyang 14 anyos nga anak babay missing pa hangtod karon. Magsige lang kung ampo nga magpakita lang ta siya kay mahimo sa namo ma'am niya kawa jud siya magpakita sa kuha. Lakip usab siya sa mga nagpakuha og DNA samples dihang niabag ang mga taga NBI DVI pagsuta sa identity sa mga patayng lawas nga anaa sa state of decomposition. Kaya na bitaw mahinuktok ko. Ginagdagan ni tambag na ko ayo kuno pupada kay saon ta man na. Kuha naman di nato mataan disgrasya. Sakit man alang kang Jonaline ang hitabo, apan di usab siya makabiya kay may luna man sila sa dapit. Gani usa-usab sa iyang mga anak, nagtrabaho paghihapon sa naasoing chicken dressing plant. May pakapain naman kay ako na nako gipamati, nako gimintin tambag. Trabaho na lang kay wa may pakapain na. Nahimutang ang ilang panimay kaniadto, pipila ka metros lang ang gilayon gikan sa nagusbat nga flood control project. Nobyembre sa miaging tuig dihang gibisita kini sa mga naglangkob sa ICI ug sa mga opisyal sa DPWH. Apan milabay na lang ang dulan sa usa ka tuig. Nanubo na ang mga tanom ug mga sagbot. Apan wa gihapoy nahitabong pag-ayom-ayom sa nagubang flood control project. Sa pagkakutlo ning balita, wala pay giluwatang update ang DPWH kabahin sa nagusbat nga mga flood control projects sa Tamiao 2, Compostela. Apan matod sa mga residente sa dapit, may mga taga DPWH ang nagdiselting nasa sapa sudna sa duha ka higayon. Sama sa flood control project sa Tamiao 2, wala pa usab hingpit nga naayom-ayom ang flood control project sa Kutkut Liloan dihang gibalikan sa GMA News Team ning bag-ulang. Hinuon, may nabantayan kaming mga ekipo nga gibilin didto. Ug ning ikalima nga sona ni PBBM, may panawagan si Jonaline. Ang ako unta magkatabang ko kay para kanang magbalay ko dili bisang gamay lang among kapuy-an kay kami nag-abang Miss Compostela. Uban ni Godfrey Rilien, ako si Luan Merodina o kini ang akong short dokyo.